Hello mga kapatid, mga kaibigan, kumusta and good evening. Atong pagahiskutan karon mga kapatid. Kining basahon sa 2 Peter 2 verse 5 tungkol pito mga kapatid tungkol sa kalibutan ug tungkol sa mga tawo nga dili Dios nun. O mauni ang mahitabo mga kapatid. 2 Peter 2 verse 5. Ingon sa mga kapatid, kung ang karaang kalibutan wala kaluy sa Dios, no? Bisan tuod giluwas niya sinuwi. O nga magwawali sa pagkamatarong kauban sa 7 ka mga tawo sa diha nga gipalunupan niya kadtong kalibutana sa mga dili, no, mga Dios nun. Kinsa may naluwas ato mga kapatid, kundi sinuwi ra jud adtong panahona, adtong higayuna, maoy Dios nun. Di ba? Sinuwira jud ang lawas uban ang iyang pamilya, 7 ka mga pamilya kuyog kang nuwi didto sa arka. Mao na mga kapatid, tungod sa kasuko ug kalagot sa Dios sa iyang mga katawhan dinhi sa kalibutan, mautoy nahitabo nga sinuwi nga ginganlan og magwawali, nagsangyaw sa mga maayong balita sa pulong sa Dios. Mao na mga kapatid, no?